sa kaawit. Do you hear me talking to you across the water, across the deep blue? Boy, I hear you. Maayong adlaw sa tanang suking tipaminaw, ning handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Ami. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysa nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Lucky. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Makinig sa kadagang na taga Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ami. Uy Armand, asa man ta? Bisa nasa? Asa na bisan asa? Isumbong ta ka mama ha, imok gidaan ni mabugnang dapit. Gialimutan mo ka. Hindi maghalo-halo sa ta. Gisipon lagi ko. So, di gede ka. Gusto. Aw. Bi, ako ning ice cream sa ibabaw. Anawara. Dili pang hangol. Imo bitaw kong gipalitan. Thank you, Salo-Halo. Bye. Unsay bay? Dili pa ko mauli eh. Uy, hala, mausap pa makadimi sa amo. Magigtabi mo. Makasaban kang mama, uy. Kiwa na ko mahimong trabaho nimo sa bahay, sige tubang nimo. Oh, Busog naman ko. Pauli na lang. pait na. Lain nagbatasan mo eh. Thank you. Dong, Arman. Oy. Dayon diri dong. Galuto man kong puto maya dong. Oy, giagdam kong mama nimo. Nya, balibaran ko na. Gaputo day si mama. Ali, mga unta. The best jud ka muluto og putumaya tita eh. Ay, gyug to anak niya ma. Ulog-ulog na na. Mga yura to na siya dadun sa ila. Salamat dong ha. Pero pagda bitaw dong, dad si mama nimo. Yes, nadagid. Ew, bagag fast. Gipakaon bita ka gulo-halo gani ha. Hala, mamuy-boy na karon. Oy, ka mo bang duha no? Mura gyud mo og mga bata. Ay. Tay pakadiyot dong ha. Kay pustan ta kag madani mo. Uy, pakipinig si Kwati tita. Oo ba? Diba, high blood mo ka na si mama ni mo. Ay, okay ra na eh. Basta di permihon. Kalambi gid eh. Huy, Kaon ko bi. daghan na kay kag nakaon oh. Manambok man gid ka ba? Ngano man day? Dili na kanako kun manambo ko. Ew, dili ka hinoon ko nimo no, pati ni Bugnaw. Di ay. Bati kog naong ha. Aray! Anay ma! Maawa mauna nga matag si Armand ay! Palaban na, kaluoy. Ang pinaputo, undang na, kay baboy na ka. Lord. Ako nalidaan na yung mga kinumpra na to, mabi. Ay, kay murag laing yung akong lawas na mikalit maghuot akong dughan sa kainit tingali ni. Unsa? Ipagtarong diha ma ha? Ay, pakop tara ko. Lain man yung pamati ko eh. Unsa? Unya, kumusta man si tita? Dili na ko na siya mayong hagoon matod pa sa doktor. Ay, muundang na ko sa pag-eskwela. Unsa? Nagabag ka? Maundangon na ako si mama magpanahi. Ako ni mangitag trabaho aron mabuhi ni. Unya. Sige lang. Dili bitaw na mo dagan eskwelahan. Kung maluag-luagan na unya ko, mubalik og eskwela. Anak na lang good. Ay, ano ko no? Kung may kaabag pa lang unta si mama.
Kung may amahan pa lang unta ko. Unsaon, bibiya man sa damo si Papa sa bata pa lang ko. Dali, Day. Hilom na Pahiran ta ng imong luha. Iwa kay amin mo hilak. Ano hilak, good? Aray! Oh. Gihagkan ko nimo. Okay. Sa lips to ha. Pataka la kada. Sorry. Wa tayo ay nasipyat. Usab niya lagi, awalang ka. Humok man di kag lips, Ams. Agay! Diha na ka, uy. Uy! Ami! Mami, alag buhay ay! Ambot ni mo! First kiss na ako to. Kalain sa kong gibati, uy. Ingon di atong bation kung hagkan og laki. Ay, kakapoy din mga plag trabaho eh. Di lalim. Ami! Oh, kinsa man natawag na ako. Hala, nakailam ko ana si Joel man na. Hoy, Joel! Ikaw na! Ako mo lang? Sige, gigikan. Naglako-lako man ka. Gaya to magkita sa? Sukat pag-graduate sa high school. Misamot nga kagwapa. Char! Atik dong. Nangita kong trabaho, uy. Ikaw, di man kagikan. Ngita sa trabaho. Gikan ko sa agency nga akong giplayan. Sultihan taon. Nadawat ko para gawas. Manipad ko sa Saudi. Oh, ikaw, di ka musuway. Dagas lang hiring. Laylain trabaho niya. Laylain sang dapit. Mao ba? Oh, sige, ako sumayan. Dili na lang good unta sa gawas ga. Dinhi na lang panghitag trabaho. Ma, nadawat ni noon ko para sa Hong Kong. Maayo dito makida kong sweldo. Pahimuslan ko ni samtang bata pa ko. Kay kung maminyo na ko, dili naman ko mo upload. Busa ikaw, pag-amping nini kanunay ha. Uy, na ba? Halo-halo na ta. Sige ka. Dugay na putang dili magkauban. Unya panig-uli na ko man sa duha ka tuig. Huy, librehin ako ba? Ano man ka? Huy. Armand. Mahal ti ka, Ami. Ayaw ko bihay. Ikaw ang akong kalipay. Naani mo maglibot ang akong kalibutan. Armand. Tila mayroong nadarama. Ma, sige na, mato na ko. Last call na sa akong flight number. Pag-amping anak. Bye, ma. Bye. Huwag mo pakita si Armand. Huwag ko nun din sa airport. Humanagitan ko sa akong mga lihokon. Hamupakuwain ako. Wabito din ang akong amuron. Salamat na lang taon sa Ginoo. Kinakaamo gitan kong mga maayong tao. Oh, husto. Manawag ko sa Pinas. Manawag ko ni Mama. Oh, si Armand una akong tawagan. Hello? Hi, Ami? Armand. Huy, wa ko maanad ngayon anak kakahilom. Sulti ba? Unsa may akong isulti? Kun moingon kong gimingaw ko nimo. Unsa may imong itubag? Gimingaw sa ko nimo. Lagi. Ayaw kong hatagi o paglaom. Nga maragsama tagibati, Ami.
Karon ba ko magmahay? Kunong anong wan ako isulti ni mo ang matuod kong gibati kaniadto sa dinhi kapas sa kondol. Kung anong nitalaw ko. Sige na. Ayaw na kaguol. I love you na. Sa una ra. Kung mahimo pala unta nga, bitaron akong mga adlaw aron madali ko pauli di sa ato. Buhaton ko na. Kay gimingaw na sab kayo ko nimo, Armand. Ami, Ami rin imisulti. Why I love you too. Bantay ha. Paabot tabi ako. Do you hear me? lamian ni mo kumutunay. Unya agkan ug wanay ukang-ukang. I love you so much, Ami. I love you more, Armand. Open sky. Across the sea, I keep you with me in my heart. Paghuman sa kong kontrata, may pirma ko laing duha ka tuig dito sa Hong Kong. O gitugutan resab ko sa akong best friend nga ako ng pamanhunon karon nga si Armand. Nagsabot mi nga magpakasal sa ako na unyang pagpauli pag-usab. Tinhi na lang kutob ug daghang salamat. Mao kitong mga higalan kaagi ni Ami nga taga Davao City ban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan Lucky. Looking where I have been. Lucky to Ang mga kaagi kibata nagduwa sa radyo ni Marites Barba Albores ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukinti paminaw, gidapit ko kamusa pagpada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kalabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakaha ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkalmugso ng kalibutan, di kalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga tinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumol karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi sa akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lisa, 25 anyos. Minyo apan wa pay anak. Taga Tanhay City, Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagkababay ug pagkatao. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko sa akong pagkabata. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Buktot, Lisa, buktot. Isumog ta mo sa kong papa ug mama ko. Mga sugugan kayo mo ta. Mga sugugan yun. Ikaw mo kuno yung naingon, Anipi. Unya, sungugon ta mo. Maong ayaw mo panungog. Kimabuktot gani mo.
Na ako'y apelido, oy! Og dili buktot! Nga nang mama ginaisumpay ninyong apelido sa akong pangalan! Mga palaway, gid mo palaway! Sige, dili na buktot. Nahaino na lang. Inano lang, kay gamay ka man sa tao. Itugan dyan tamang mama na ako! Itugan tamang papa na ako! Na, ay nilagtagda ng mga classmates mo sungugan Lisa. Mauwaw man kong sungugon, Bi. Dawatang ilang pagsaway. Kay tinuod man sad na. Ma. Dawatan ka matuuran nga ingon ka na ni Ana Lisa. Ayaw tagda ng mga nanaway. Kay mao ka nagihatag sa Ginoo nimo. Pwes dawata. Dawata kinisway pagreklamo. Kay may rason ang Ginoo kon nga nung giingon kaniya ni Ana. Ma. Ano naghilak mo ning atong pinanggahala ni? Ay da, sa mas kihapon. Gisungog na sad kuno sa iya mga classmates Gardo. Kinsa man na nanungog ni mo, Lisa? Kay akong aton og kasabaan. Ayaw sa na anak Gardo eh. Ayaw tudlo ang atong anak sa pagpanimahos. Mas balaanon paghihapon ang pagpaubos. Kay ngano, kung manimahos ta, mausap pa ba ang bayhon sa atong anak? Lani? Mong ayaw padugang atong anak-ana, uy. Hinoon tudluan ta siyas pagpaubos o pagdawat sa iyang sitwasyon. Kispay nanungog ni mo pa? Kay ako'y bahala. Ayaw na lang sila sa Adelia. Kay bisan sukmatan mo pa sila. Dili na ko mausab. Buktot na gyud ko. Og ingon ani ra gihapon ko kagamay. May mas na silang patagmon ba? Aron dili mag-anad. Ayaw na lang lagi. Kay giingnan ko ni mama nga dili man ni Mouse. Saon naman day, mag-anad mo lang na sila. Ingnan lang ko nun ako sila. Nga sila ba'y mabuktot, lalim ba? Maayo unta. Aron maka-feel sila sa imong gipate. Ang importante na ako, Delia, na malipayon ko bisag pobre mi. Lisa. Yay! Classmate na po ta, Lisa. Og nalipay sab ko nga classmate lang gihapon ta, Delia. Kay naamang ka nga makalaban ako. Basta na ako'y pahala nimo. Ay, Del, na ako'y daang mangga o. Kaon ka? Ay, gidugo man ko. Dili man ko na maayo sa gidugo. Ha? Nadaga na di ay ka, Delia? Oo. Ikaw di ay? Wa pa? Wa pa man ko madaga, Del. Masinawahi lang ka, uy. Kay may mga babae man kuno nga dugay madaga. Aw, basin, no? Apan, ganahan naman sa jud unta kong madaga. Opa! Ma! Tabangan na sab ko ninyo! Lisa! Uy, di naman ka! Ni ano sa pagsakit sa akong puko-puko, ma! O pagsakit sa akong tiyan! Nga naman tawag ka bataan ka, uy! Pin ba nagkasakitan? Ma! Hindi na ako makaantos sa kasakit! Gino ko! Gato! Gato tabang! Nakuya pa na sa Lisa! May diferensya ko sa akong pagkatao. Sungugon ko sa bata pa ko, nga buktot ko. Gidawat ko na lang ang tanang pagbiay-biay, kay tinuod man sab. Kay bisan pa og suklan ko sila, dili naman gyud mausab pa ang akong bayhon. Maong gidawat ko na lang ang tanan. Nagtubo sab ko nga masakiton kaayo. Kalit lang nga masakit ang akong tiyan ug mo konektar sa akong buko-buko. Makuyapan gud ko sa kasakit. Wa gyud mi makapadoktor ato tungod sa among kapobre. Hangtod nga nidako ko, apan wa gyud ko reglaha. Ug naminyo baya gyud ko. Unya, Saan mo na ito pagkabaton ng anak anilis? Gawa ka magyuriglahan ito karon. bisag ako, Rick. Gusto kaayo kog bata. Gusto ko makaanak na ta. Apan pa man gyud itugot sa Ginoo nga reglahon ako, aron unta mo mabdos nako.
Ay, mingawa bitaw ani nga tumbay nga way bata eh. Rick, Magpa-check up ka ta og doktor sa imong matrisless. ha? Kamahal ka, ana, uy. Ay, suwaya lang gud nato. Suwaya lang to pangutana ba? Basin pa dayo magka-afford na ta. Aw, ikaw ang mahibaw, Rico. Okay naman ang imong matres? Mao ba, Dok? Wa ko nakita ang diferensya ni ini. Pero, nga nga man ko reglahahangtod karon, Dok? May iresita ko nimo ha, aron reglahon ka na. Reglahon ka man o dili. Kinahanglan kayo mo balik din sa akong klinika, aron ako kang mamonitor. Okay, Dok. Rick, wa man gyud ko reglaha, uy. Gituman ba nimog tumar katong gipatumar sa doktor nimo? Oo, uy. Gusto ko kong makaanak na ta. Wa gid tingali ti pag-asa nga makaanak ta. Rick. Ha? Wa gid ka reglahang to karon, Liz? Wa gid lagi Delia, uy. Ganahan na unta kong reglahon aron mahatagan na nakog anak ang akong bana. Pabalikon magkakas imong doktor. Nyani ato ka. Wa na lagi ko kabalik, day. Kay wa pa man may kwarta. Na. Nya sao man nimo pagkaanak-ana nga wa man ninyo tumana ang sulti sa doktor. Hey, kung may kwarta pa lang mi ay, humabdos magyutingali ko ba? Ug ang lain akong gikabalakan. Nga basig, biyaan ko sa kumbana. Ug mangita siya normal nga babae nga makahatag niyag anak. At di man na lang ginagmaayo si Rico, day. Aron dili kabiyaan. Pero, ang ako sa bungi kabalakan pa, nga basig madaot ka anang sigihan pa o gamit sa imong bana, o nya wa kay rigla-rigla. Ha? Painti 5 anyos na ko karon, apan wa pagyud ko reglaha. Maungwa sa mi ka anak sa akong bana. Daghang mga kabalaka ang niya sa akong huna-huna. Apan unsaon man ako nga pobre ra man sad kaayong mi. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, diferensyado ko nga pagkababae. Gani, sungugon ko nilag buktot. Gamay sa kong pagkababae. Mao ba ni ang hinungdan kon nganong hantud karon nga 25 anyos na ko, wa pagyud ko reglaha? Ikaduhang pangutana, dili ba ko madaot ani? Nga sa akong pangidaron, wa pagyud ko reglaha? Kaya ang ako kong mga kaila, nangadag ka naman gud sa nag-edad pa sila og 12 anyos. Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton aron reglahon ko? Naminyo na gud ko, ug may nag-ingon nako nga makadaot ko no nga gamiton ko sa akong bana nga wa pa ko reglaha. Tinuod ba? Ikaupat og katapusan. Gusto na kaayo kong reglahon, apan pobre ra kaayo mi. Dili mi maka-afford mo dool og doktor. Kasultihan ba lang ko ninyo og tambal nga tumaron aron ko reglahon? Asa man ko mahimong makaduol aron katabangan ko ini akong diferensya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lisa. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Muna ina mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Unsay ato ang letter sender? Ang atong letter sender si Lisa, 25 years old, taga Tanhay, Negros Oriental. Dole sa inyo, Yes. partner?
sa bais. Dool na gini siya sa bais. Kauman Ah. sa tanhay murag bais naman siguro. Punto medikal. Yes. Problema partner no. Si Lisa, naani siya diferensya kay buktot di ay ni siya. Unya, gamay siya nga pagkababay. Karon 25 years old na siya pero wa gyapon siya reglaha na minyo pero wa man gyud sila nakabaton og anak. Daghan man siyang gibati nga kalibog karon kay tungod anang iyahang sitwasyon. Munang ngano kunong hangtod karon wa man gyud kuno siya reglaha. Og of course kay minyo naman siya, gusto na gyud kuno siyang makaanak. Kay swerte ha, buotan man gyud kuno iyahang bana. Unya of course kanilaging usa sa mga isyu sa minyo nga walay anak, hadlok ang babae nga mabiyaan sa iyahang bana kay wa sila kabatunog anak. Aha. Una niyang pangutana partner. Mm. Diferensyado kuno siya nga pagkababay. Gani, sungugon kuno siya nga buktot. Gamay sad kuno siya ang pagkababay. Mauba kuno na hinungdan nga nung 25 years old na siya, wa gyapon siya girigla. Yes, daghang kay mga anggulo nga may muna tong matumbok mo hinungdan. Kanang imong pagkagamay nga babae, wa ko kay balo kung genetically gagmayon good mo, no? Kay naman say ang pamilya nga dagko mga 6-footers na po mga gagmay good, no? So kini nga kung concern lang kanang hangtod karon nga 25 anyos na ka, wa pa ka reglaha, hormonal ni siya partner, no? So kinahanglan gyud kang mahiling og usa ka eksperto aning dapita, no? Ako maniguro lang gyud ko kay ug muhatag og ko ginunta mga suggestions other than referral, mahimog masayop ko, no? Kinahanglan gyud kang ma-examine og eksperto nga doktor along this line nga ang mga OB-gynecologist, no? Nga mo suta kung unsa laboratory workup will help, no? Ngano nga until now wa pa gyud ka reglaha. Ang sakto gyud nga pangidaron sa pagrigla kanimang mga between 9 to 13 mga anak, mga 14, 16, di pa gani, no? Pero usually mga anang mga early 10s, no? Pero kung 25 years old pa ka reglaha, gitawag na mo sa mga pagtuon sa pagka-doktor amenorrhea, no? Wa gyud ka reglaha. Unya 25 anyos expected na nga magrigla na ka. Hormonal ni siya o you need to see an expert nga mutubag nimo gyud aning mga daghang pangunta. Daghang laboratory ang workup ang himuon para sa imo. Okay. Sunod ay na-worried lang po ko kaning iyang ingon nga sungugon siya nga buktot. Ay yes, ka magpa-affect ana, ha? Yes, ganto sa musungog di lang sa aning nga kapansanan, mga physical handicap o psychological handicap, di gina siya maayo, no? Kanang bullying is no gini siya. Ninomdo ko sa among kauban sa Lions nga kusog kay mang bully. Akong gisuklan partner, hindi gina pwedeng mambully kay doesn't mean nga kung official ka sa grupo, you have the liberty to bully sa mga members sa group. We have to respect each other. Kay lisod kay nang ibully ka kay dili na negative ba yan na partner? Negative, no? Imbis kay ma-enjoy ka sa grupo, di na ka ma-enjoy kay ibully ka. Now what about if it will be the other way around, ikaw may bully? So ako i-advise ka to sa mga bullies, no? Kanang mo bully, either physical, verbal, or psychological bullying, ayaw gyud taw nagbuhatan ninyo kay dili na siya makatarunganon, no? Okay. Now, yung ikaduhang pangutana, di ba kuno siya madaot nga sa iyahang pangidaron, wa pa siya giregla? Kay, of course, no, yung mga kaila, ang normal age mong good sa pag-abot anang regla sa babae, mga 12 years old. Oo. Yes, you're correct. Early 10s, no? Mga gani koy kaila nga magregla na mga 9 pa, mga 10, 11, 12, 13, 14, mga around that time. So kung wa pa ka regla ha, nga 25 years old na ka, expected nga magregla ka at your kanang 10s, early 10s nga edad, there might be something wrong gyud sa imong hormonal production, estrogen, progesterone. Na ako'y nahibalaan nga kanang mga atleta nga grabe kayo ang ilang training sa mga triathlon athletes sa kanang mga track and field nga because of the training nga maapektuhan ang ilang regla partner. Di na ni magrigla ni mga athlete usahay. Apektado ang ilang hormonal level because of the very strenuous nga mga physical exercises, no? So mao na nga akong balikon muduol gyud ka. Ako kang gayran og asa ka mo dool, no? Okay, the best nga akong matabang nimo, no? Ug ang iyahang tulong pangutana partner, unsa kuno iyahang buhaton aron nga reglahon siya kay minyo na ra ba siya unya kuyawan siya nga madaot kuno kung gamiton sa siyahang bana nga wa reglaha. Tinuod ba kuno na? Kanang bagong sexual intercourse kinahanglan na siya lubrication partner, no? Og wa lagi way lubricants diha mahimo na siyang painful intercourse. Magitawag na nato og kanang lagi na sakit ang inunta pagpenetrate sa sex organ sa lalaki diha sa imo, no? So minyo naman ka, so part man na sa kaminyo ng cohabitation including sex. So di ko makaingon nga ayaw pahilabot sa imong bana kay mangita unya lain ang imong bana. Correct. So magpa-check up lang gyud ka an magmuduol ka usa ka hospital nga
less an expensive. Tanhay is very near to Cebu City partner, no? So musugyot tingali ko nga kung makangari kag Cebu City, mahimog kang makikita nako. Correct. Pero Mahimog kung kag asa may mga makikita. laing doctors niyan pwede adtuon, no? Yes, partner, mo recommend lang ko, no, amiga man nako si Dr. Hilin Madamba. Dr. Hilin Madamba is the chief sa OB/GYN sa Vicente Soto. Ingna lang ato si Dr. Madamba nga doktora gi-refer ko no Dr. ni Obra. Kay I'm 100% sure nga dili na siya mo balibad sa imo kay amiga lagi mi. Nya ako siyempre apon pod, no? Okay. Oo. Naraha, so at least na kay maadtuan nga, doktor. Now, ang iyang katapusang pangutana partner, gusto na gid kuno kaayo siyang reglahon. Kaso lang sad, tungod sa kawadon, pobre lang gid kuno sila, di sila maka-afford mo duol og doktor. Kasultihan ba lang kuno unsay pwede ba kuno nimo sila masultihan? Unsay pwede niyang itambal? And of course, asa siya pwedeng mo duol. Yes, Kana ako nga siya ka-advise nga magtigo mo pamasahe sa Ceres, musakay mo nga ri paingon ri sa Cebu City, mo nga ri mo Vicente Soto, pangitaa si Dr. Hilin Madamba sa OB/GYN sa Vicente Soto para ma-work up ka. Ingna lang i-drop lang ako nga girepe ko doktora ni Dr. ni Obra ug gayran kag unsay angan nimong baton. Kung wala kay kwarta, ma-proven gyud nga indigent ka, wala kay kapasidad sa pagbayad, na atay program sa gobyerno karon kana pangtawid nga tunuod gyud, proven gyud nga indigent ka, pangitawag paagi sa atong mga social workers nga wala gyud kay mabayaran. Actually, I'm sure naam si mga OB/GYN din ha in Tanhay Yes, or nearby oo. or Dumaguete, no, in nearby cities, may siliman nga hospital po din Mas ha. nearer, mas pwede nearer. mas duol man sad sa iya. So mas dili sila lisod mo adto dito. Okay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sahab si Dr. Rene Obra. Daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa toang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.